Paita ning lubiya oy, taas na magay sa kaon bay. Saon mo na kung tumikamot og saka ani nga taas naman jud kayo. Murag nagproblema ni bunga sa lubi ba. Eh, taasan ning kayo eh. Paring Boyet, Oh, pre. nana po kay problema? Di man na pud lagi ko pre. Grabe problema nimo no. Unsa may problema nimo? Kana lagi lubi pre, taasan na kayo sa ano pagsaka na. Bugar po na nasa ka. Pwede ra man na kuanon pre, kariton. Wa mo pang karit pre. Napagay ko isa ka problema pre, narito sa unahan no. Naunsa naman ka pre, tanang problema nimo kami, kami nga mga barkada nimo mutabang gyud sa imuha. Murag bulok-bulok rin ka gamay ba. Unsa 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 unsa? unsa? Ah, ana ana ko pre, asa asa asang isa nimo ka problema? Na ito ba no? No, wala mo dugay pa man ta Ato diri. na ta. Mao na akong problema. Suda na kuanon, oy daghang kay tunok, buongon. Mo na akong problema kay dagang kay tunog, di masaka ba? Ay, naunsa bulukan nimo oy, pwede ra man guna sungkiton pre. Pre, dito na siguro tas lubi pre, warag makaya pa tog saka. Ay naunsa naman ka nana ta diri nya. Mas duol man na oh, pwede ra man na sungkiton. Mangita mangita og sungkit kadali lang. Ay, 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 pre, ay, pre. Mangita tag sungkit. Dagang kay nagtunog ko. Ay naunsa nga naman dahil mangita og Ayo sungkit. lagi, ayo lagi, ayo lagi. Dito lang tas lubi kay sayo pa kay sakon. Tilaw ko sa bote mo try. Tara. Oh, dara pre. Di ba ko kabalo mo saka? Ako rin saka. Oh, ikaw saka. Sige ako ra. Wala, dara yung kabalo mo saka. Time pa. Dili man nila buyit. Ah, pre, Pre, unsa man? pre, nakabantay ko ba murag dili man na inyong lubi. Wala man gyud may kalubinhan pre. What? Ay kabuan nimo pre, nabay ka problema po man son pag kuha na bunga nya katong sa buongon di man din mo mga tanom dire. Atay na po ng nguha oh. Hoy! Tawag na! Nabahala ka dara na ng tagiya. Butag na!